Deuteronomio 5. Gipatawag ni Moises ang tanang katawhan sa Israel o giingnan. Pamati o katawhan sa Israel, sa mga balaod nga ihatag ko kaninyo niining adlaw. Tun-i o tumana kini. Ang Ginoo nga atong Dios naghimog kasabutan uban kanato didto sa bukid sa Sinai. Naghimog kasabutan ang Dios dili lamang uban sa atong katigulangan kundili uban kanato nga buhi pahangtod niining adlaw. Gikan sa taliwala sa kalayo didto sa bukid, nakigsulti kanato ang Dios samtang niadtong higayuna. Nagtindog ako tunga-tunga sa Ginoo kaninyo aron pagsulti kaninyo sa pulong sa Ginoo, kay nahadlok man kamo sa kalayo ug wala kamo mutungas sa bukid. Ang Ginoo miingon, ako ang Ginoo nga inyong Dios nga nagkuha kaninyo gikan sa Ehipto, diin kamo giulipon. Ayaw pagsimba og laing Dios gawas kanako. Ayaw kamo pagkulit ug larawan sa bisan unsa nga tuas sa langit o sa ania sa yuta o sa tubig ilalom sa yuta. Ayaw kamo pagyukbo o pagsimba kanila, kay ako ang Ginoo nga inyong Dios igihan. Silutan ko kadtong nagsalikway kanako ug ang ilang mga kaliwat hangtod sa ikaupat nga kaliwatan. Apan ang nahigugma kanako ug nagtuman sa akong mga sugo, higugmaon ko hangtod sa linibo ka mga kaliwatan. Ayaw pasipad-i ang akong ngalan, kay ako ang Ginoo nga inyong Dios. Musilot gayud kang bisan kinsa nga magpasipala sa akong ngalan. Tamda ug balaana ang adlawng igpapahulay sumala sa gisugo kaninyo sa Ginoo nga inyong Dios. Pagtrabaho kamo sulod sa unong kaadlaw lamang. Apan ang ikapitong adlaw nga igpapahulay ug iya kini sa Ginoo nga inyong Dios. Niining adlaw walay magtrabaho, kamo o ang inyong mga anak o ang inyong mga sulugoon, o ang inyong baka o inyong asno o bisan unsa sa inyong kahayupan o ang mga langyaw nga nagpuyo tipon kaninyo aron makapahulay usab ang inyong mga ulipon. Hinumdumi ninyo nga ang ulipon usab kamo didto sa Ehipto o gipagawas kamo sa Ginoo nga inyong Dios, pinaagi sa iyang dakong gahom. Busa gisugo kamo sa Ginoo nga inyong Dios sa pagtamod sa adlawng igpapahulay. Tahura ang inyong amhan ug ang inyong anahan sumala sa gisugo kaninyo sa Ginoo nga inyong Dios aron mabuhi kamo dugay ug magmauswagon didto sa yuta nga ihatag kaniyo sa Ginoo nga inyong Dios. Ayaw kamo pagpatay, ayaw kamo panapaw, ayaw kamo pangawat, ayaw kamo pagbutang-butang sa inyong isigkatawo, ayaw kamo kaibog sa asawa sa inyong isigkatawo o sa ilang balay o sa ilang uma o sa ilang ulipon o sa ilang kahayupan o sa bisan unsa nga ilaha. Mao kana ang mga sugo sa Ginoo kaninyong tanan nga nagtigom didto sa bukid, sa dihang misulti siya sa makusog nga tingog gikan sa kalayo ug bagang panganod. Gihatag niya kining mga kasuguan ug walay nay lain. Gisulat niya kini diha sa duha ka papan nga bato ug gihatag niya kanako. Sa pagkabati ninyo sa tingog gikan sa taliwala sa kangitngit, samtang ang bukid nagdilaab sa kalayo, miduol kanako ang tanang pangulo sa inyong mga banay ug ang inyong kadagkuan. Sila miingon,
Ang Ginoo nga atong Dios nagpakita kanato sa iyang himaya ug pagkagamhanan ug atong nadungog ang iyang tingog gikan sa kalayo. Nakita nato niining adlaw nga mahimo diay nga makigsulti ang Dios sa tao ug dili mamatay ang tawo. Busa dili kita magpakamatay, pinaagi niya ng kalayo nga andam paglamoy kanato. Apan mamatay gayud kita kung makadungog kita pag-usab sa tingog sa Ginoo nga atong Dios. Kay walay tawo nga makadungog sa tingog sa buhing Dios nga nagsulti gikan sa kalayo sama sa atong nadungog ug wala mamatay. Moises balik ngadto sa Ginoo ug pamatia ang tanang mga isulti niya ug sultihi kami sa tanan kay tumano namo kini. Nabati sa Ginoo ang inyong giingon sa dihang misulti kamo kanako. Miingon kanako ang Ginoo. Nabati ko ang gisulti kanimo niining katawhan og husto ang tanan nga ilang giingon. Magmahadlokon unta sila kanunay kanako ug magtuman sa akong mga sugo aron walay daw tang mahitabo kanila o sa ilang mga anak hangtod sa kahangturan. Lakaw ug ingna sila. Pamauli kamo sa inyong mga tolda. Apan ikaw, Moises, pabilin dinhi kanako ug sultihan ko ikaw sa tanan kong mga balaod nga itudlo mo kanila aron tumano nila kini didto sa yuta nga ihatag ko kanila. Busa katawhan sa Israel. Tumana ninyo ang gisugo sa Ginoo nga inyong Dios. Ayaw pagsupak sa bisan usa sa iyang mga balaod. Pag kinabuhi kamo, sumala sa gisugo kaninyo sa Ginoo nga inyong Dios aron mabuhi kamo dugay o magmauswagon didto sa yuta nga inyong panag-iyahon.